Nagmalampuso ng ipahigayon nga GMA NCAA All-Star Basketball Game. Sublit natong saksihan ang mainit nga panagsangka sa report ni Nico Sereno. Pagsugod pa lang sa GMA NCAA All-Star Game, pasabog nang gipakita sa GMA Sparkle Artists nga sila si Jessica Villarubin, Marian Osabel ug Hannah Priscillas. Pero mas miinit ang hardcourt dihang misugod na ang sangka tali sa Team Heroes ug Team Saints nga gilangkuban sa mga kapuso artists ug NCAA basketball players. First quarter pa lang, gipakita na ang ilang kamaayo sa dunks, 3-pointers, ingon man assists. Apan ang labing dakong basket sa tanan, ang buzzer-beating 3 points ni Ralph Robin aron mas makaabante ang Team Heroes sa paghuman sa first quarter, 32-29. Sa second quarter, may arangkada ang Team Saints apan tungod sa determinasyon sa Team Heroes, nakagukod ang grupo ug gihuman ang first half sa score nga 59-56. Sa pagsulod sa second half, pursigido na ang Team Saints nga makabawi. Maong init ang duwa sa duha ka grupo ug nakuha sa Team Saints ang 1-point advantage sa paghuman sa third quarter, 86-85. Apan sama sa pagsugod nga wala ni usa kanila ang misurrender, tanan nagbadaugon sa paghuman sa duwa. Nagtabla ang duha ka teams sa score nga 109, maong silang tanan gideklara nga co-champions. Kung gipaabot na lang daan ang maayong performance sa NCAA All-Stars, wa man sab magpawahi ang mga kapuso stars sama nila ni Chef Jose Sarasola, Ervic Vijandre, David Licauco, Rocco Nasino, Pancho Magno ug Paul Salas. Gideklarar nga GMA NCAA All-Star MVP si Enoch Valdez sa Team Heroes human kini makatala og 16 points. Samtang GMA NCAA All-Star Celebrity MVP si Chef Jose human mag-top score alang sa Team Saints nga dunay 14 puntos. Gawas sa duwa, daghan sab nga mga sorpresa ang giandam alang sa mga fans. Sumapa patilaw pa lang kini sa umaabot pang partnership sa GMA ug sa NCAA. Maganda kasi dito, nagsama-sama lahat ng mga artists ng GMA, kasama na rin yung mga key players ng different member schools ng NCAA. This is the first time that we're doing this, but definitely this will not be the last, no? We're planning for another all-star basketball game in season 98. Mas ile-level up pa natin. So kabang-abang siya sa ating mga sports fans at sa mga audience. Siyempre, yung all-star, one of our goal is to recognize yung players, yung best of NCAA. Okay, so yun, we want to recognize and give venue again to show their talent and skills. Sana tuloy-tuloy na to, especially parang this is the first time na merong kapuso artist. Nico Sereno, Balitang Bisdak.